Hello guys, maayong gabi inatong tanan guys. For today's vlog guys, manihapon nami guys kay bag-o pud ko na magkaligo guys. Kay bisag unsa katugnaw guys, gaulan diha unsa diha. Maligo jud ko magabi or manhimasa guys kay para presko ang ato ang lawas permi. So karon manihapon nami banana, dali na banana. Magkuan ko ginamos kay dugay na ko kakao ginamos. Na ay tuyo, uy akong ginamos kalami. Oh, maluos na kay akong ginamos oh. Apps. Awa. Dayon na atay toyo. Magtoyo ta guys. Ay, hindi so ang akong camera, nagbutbuot siya gliso. Na. Ito daw ni iko anong suga di. Wala para hayag. Our alarm for today guys. Our ulam for tonight, this one, piniritong, gutob, napatay, tilapia, usa na bilin. Natay, longganisa. Natay, hotdog. Ako na lang giluto tanan ang hotdog guys, kaya among gipalong among refrigerator kay para dili ta kalas og kuryente, kay mo na lang man ang nabilin. So giluto na nako tanan. Kay ito sana ipalong ang kuryente nat ay ito ang ref kay murag dako atong nabarin krong bulana. Mga unami. It's eating. Agoy. Agoy, ibang dito. Water na to. Mag-eating together ta guys. Atong panihapon. Agoy. Ipaabot ko ni banana mahuman og kaligo guys. Ay mi mga on. Kay ay bilat, ay pistol. Bad words. Akong mga miming guys. Na guys, sarong na totong kamera guys. Ay, kuan man guni guys. Ay, kay nananidaan. Ising ang ako ang kuan. So, ampo ta. Itong pagkaon, di makita. Unsaon man nga. Matuwang man siya. O anak, kay dili ra matuwang. Ngalan sa mahang sanak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa po nga sa matabangan kani makahato. Kabas ko sa kalawasan. Lord, salamat usab sa inyong pag-provide sa mga kinahanglan sa financial, Lord. Laban na kami pagkaon nga nasa matubangan, Lord. Ug usab pasaylo kami sa mga sala. Og sa inyong pag-protect ka namo, salamat usab. Og thank you, Lord, sa pagkaon nga nasa pagkaon. In Jesus name, amen. Wala mi sabaw karon guys, kay kagahapon nagsabaw na mi og otan unya. Kapag yun nabilin, among giinit kagi ng buntag, may among gisadaan pamahaw og egg, dayon, piniritong isda. Ya karon wala namin nagsabaw kay nagsabaw naman mi kagahapon ug kaganyan buntag saya. Ginamos. May ding ginamos. Alo sa kay kung ginamos, bulan na ni kapin. May kaayo. Eating together. Ara. Wa na ko. Eating. Natok dudong. Dira si dudong gamay oy. Agoy kan-awa. Kun na lang ni ibutang diri oh, anak na lang ni oh. May paan na oh, klaro gihapon oh. Kay magsigi katumbaan ni akong isa ka stand. Ano man to ganina nga kuan lagi to dili kayo hayang anak dito. Nah, guys. Let's eat. Ibog ta din. Anak. Mga unta. Magkinamot ko. Anak. Magkinamot mo. Magkinamot ko. Ano kayo?
Tilapia mo ha? Ay, kami na. Tuwa. Tilapia. Wak wak. Manihapon ta guys. Hapon ta. Ipalong na ko ang rep guys, kaya nag-defrost ko guys. Ugma, limpiwan ako among rep para kan kay nag-ice naman gud siya. Ugma, limpiwan ako na ko. Ang giluto na ko tanang sudan sa rep. Tama, hindi mo naman magpangaon. Urok na iyaga. Urot. Ugma, matulog di ka umahayag. Naman na magkatog sa mga tulog ka ito ha. Kalod lang ka mamaga. Oh. Ibalin ang TV dito sa kwarto kwarto ha. Kay para guman mo kuan sa mga irutanan. Kwarto na ka magtambay ha. Ito ka tanaw kay Iban. Diba? Pwede. Ito na ka? Nya, may. Mga untang. Nakita guys. Panihapon, sunay oras ka. Sino sa laro nga? Ito na siguro. Ito, hindi. Ha? Ito na? Ay mo, ito kape ako na. Wala namang agos ko lang. Sikay mo, tubig. Ito. Akwat. Tengah. Maksud mana? Bukan orang taget. Tagan apa? No na inday kay mana man yung pangaon inday oy. Mas una pa mo na nga ang kaysa mo aday nya. Parehara kag sudan tanan. Akong mga dugi-dogs guys. Una naman na sila gipakaon. Nya kami karon pa mi kapanihapon sila ganina ra kaayo. Mangayo na po. Nya. Unsay among sudan guys, mo po sudan nila. Unsay naman tanaw eh? Mukaan sa ba makalit? Mukaan. Saka dahil sa'yo mo makaulit sa luwas. Ya. Kaya baka magmaduting na sa mga anak. Sura. Ambot lang. Bilang ng pagod. Sura, hindi na kobe na. Kaya yun ko na. Kasi kasarado, mga dito. Mungkin, magdamag ganit kadaan. Anong gabi eh. Ito luto kami doon.
Para pagkain lang nila sila. Maligo ka lang. Human ka ligo. Pagkain lang nila sila. Pagkain lang sila daan. Kanina ko dahil diba? Yung mata ni mo pagkain lang sila daan. Ay, ang laga. Ang laga. Bitin oh. Kasi bang kami? Ito ba? Hindi mo natin. Pamata sa mama kino, ano na ta? Nandito na ito. Yan tuwit-wit mo, nangulit naman nila. Ang tawag no, dahil sa gipukaw nga. Wala na ka na magipukaw mo, kaluoy pa mo. Ang tawa ni mo. Nani kayong tulong. Nangulit naman ni. So, napamasug anak ko. Lagi mo na nga ulit. Busog na kayo, kaya nagkaapan sa saging. Hindi lang ito, ako tungkot ito. Tungkot ito. Nakuha. Kani, ligistin mo. Adi pa ni madaot ugma mo siguro. Agad gabi pa. Ano ako ang pagpapalo? Ano na? Umahintal. Hindi ko na. Pamatang nito ah. Naro oh, wakwak. Naro tiger oh, nakakang tiger sa ugat sila oh. Tiger. Bro? Ano? Tiger? Tiger! Hindi. Dali! Tiger. Ano yung nilabot natin? Ano yung nilabot? Hoy! Wakwak! Parang ba't ka ha? Wak! Eh, kuan na niga ako si Inday o di ma kuan. Ato mo. Dago. Napakadagol oh. Ano yung hulok mo na tayo? Ini kay gahit niya, bukod amin. Itag silopin gamay gabi sa bukod ga. Huwag na akong maglabay basura. Abot ang ipil diri. Naabot ng kadire. Naghilak pa. Ang alas na mututoy siyang Inday di ay kaluod. Guys, so manamig pa nga on panihapon guys. Si banana hugas plato guys. Thank you Lord sa grasya busog ko. Thank you Lord, thank you Lord. Palihog ko ga. Oh, igasin yung baso okay nagka kuan sa uwit. Yung baso nagka-uwit. Manami og pangaon guys.
Ibutan na ko ang bukog sa tilapia diri kay dili na mo pakanon ang mga dugidog sa bukog. Bisag kanang bukog sa manok guys, dili na mo na sila patakanon ana kay makadaot na sila ha. Makakuan daw na makamatay mo nang dili gina mo na sila pakanon og bukog. Ang mga bukog guys itang labay na ay la. Si agoy kaloy sa kong palangga ni ara. Ito guys sa ubos sa sinilas. Kay bala siya guys nga ko ang sinilas adto go lingkot sinilas ako di ko kay kap kay nagkaawili ako ang kamot. Manghinaw sa ako guys ha. Iana na to tong cellphone. Kuan man. Dungagan akong sawa ang inunan guys kay dagan pa mag-isda good. Yan apa may uling guys kay akong giilit ang herbal. Gamit ra jud kay ang uling guys, igid mausik kay nagluto kong herbal guys. Yan ay uling na bilin. Mo ako gikuan sa inunan kay kun-an ako sawa ang inunan. Kaya gamay na lang mang sabaw, yung daghan pag-unod. Patutin mong anak baby, kaluit. Bilang namin mga anak baby, oy. Together. Mag-iwan pa siya buwakan. Boy, kaloy sa kong mga palangga. Nag-iyak-iyakins man. Nga naman na nag-iyak-iyakins man na. Isa taon. Uy, nakakita sa kanag. Ito, huwag ikog. Uy, ay. Wait lang ha. Patutoy na mama ninyo ron. Day. Mommy is here. Okay, ang dila. Ako yung dila yung punang gawas ang dila. Hindi dila guys. Ay kasabot po siya guys nga palangga ka siya. Ano na po isuon uban. Nahi na po guys. Maani si soccer. Si soccer o naikuan sa agtang puti. Inday beauty. Nara ang si Paulo katong white tanan. Among Paulo. Ang Paulo ni Mami o puti tanan ang color. Dali na. Kay busog na kay ka. Ilang inaha to, naglakaw-lakaw. Nara sila guys. Man si Kuan, nara si Kuan ng Shaolin. Dali na day. Gina. Higdan na kay mga anak nito nagpaabot nimo in tawon day. Dali na. Inahan guys. Dali na day, imong anak. Maluoy ka. Dali na. Sabat dia. Inday.
yung bayana ni uy. Kasi sunod si Saka, si kuan niya, Shaolin. Hello. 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 Kalau isa kong sa Paulo eh. Ano man na uy? Inday. Pagilom ragot uy kani ala stol. Ang gani wala ra nakita kong pamsi. Tanawa akong Persian guys, oh, naghinuktok. Nagunsa man kadiha? Nara oh. Hoy, nagunsa kadiha? Pero mong gitan-aw. Ha? Kung Persian guys. Nagunsa ka? Hoy, Rosel. Hoy. Di agad na siya magtambayan sa kuan guys, kaning bintana. Inday! Bro, yun, nagunak na si Inday dyan. Ali, diri, be. Yan naman kang dili. Mani mo patutin mo mga anak, ha? Diri. Ito. Busog na kay kasatanan. Dagang kay kag nakaon. Unya, imong mga anak, gusto mo tutoy. Dili ni mo patutin. Awra ko na imong tutoy. O, nagpundo ang mga gatas kay dili ka magpatutoy. Dali na diri. Nara imong mama, o. Tutoy na sila, guys. Anak, magpatutoy sa anak kay busog na ka kaayo. Mama guys, busog na kayo na guys. Nag-inoin na po, dili magpatutoy sa mga anak. Irresponsable ha. Mabali ang lawas. Anak, kay mabali ang lawas. Ano naman na, day? Sakit? Loy, be, pud intaw ni si Inday, guys. Oy, kay iyang maanak ba mo, didi kay birahon yung tutoy mo, masakitan siguro pud intaw siya. Muna kong ginaingon, guys, nga kana si Inday, kanunay din ako na ginapakaon, kay ang anak ga sige gatutoy o tanawa o luoy kaayo. Muna nga bisag gatutoy ang iyang mga anak guys, parte niyang pagkatambuka prebuyag kay inatiman og pagkaon guys. Gatas, pagkaon, dog food, ana din ugma na pod. Pagkaon na siya buntag og kaning kanon, then butangan siya og dog food guys kay gutom siya nara siya pagkaon. Anak day bi, anak day pagtarong day. Anak. Manag pangugas banana guys. So diri ra taman guys. So sa wala pa nag-subscribe sa ko, subscribe na mo sa kong YouTube channel guys, Marimar WG2. Og thank you so much sa inyong mga suporta guys. Karon pa jud ko naka-vlog kay na busy inyong manang kaganina guys. Ito mi sa tuburan sa akong mama kay nang limpi mi sa boarding house guys, kay dugay-dugay na may wa kalimpi sa boarding house, mga tulo na kasi mana mo tong giadto na mo ganina guys, dugay kimi na magpanglimpyo kay general cleaning mi dito sa akong banana. So thank you everyone sa inyong support ag amping kang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.